Mga guys, may buntag sa tanan no. Di ata karon sa barangay Tagbangkaan ng Surigao City. Mubutar ta diri kay magpagwapo sa ta diri sa kamera no. Ug maing buntag di kayo ninyo. Wa pa ko kasulod kay alas 7 pa kuno magsugod ang butar. So, paabot kay napamang ko diri sa gawas na mga alas 6 pa kapin ng oras. Napata diri sa highway pero doon na kaya ang butaran kay naraman dito ang butaran nila. So magpaabot nata diri sa highway nila, diri sa waiting shed amo ni siya nata sa barangay Urok, Surigao City. Nasa kong likod amo ni ilang waiting shed. So paabot kay maabot og alas 7 makabutar na ta, makasulod makauli na din ta sa atong kuan kay mo duty pa ta. Unya paabot-abot ra. So atong butaran karon ato yung pilion kanang vote wisely ba. Kay tarungon jud nato pag kuan pagpili sa usa ka politiko para may paglambo ang atong barangay. O gina siya, vote wisely ba. Mga guys, di ata mo agion niya. Nakakuan pa man ang gate. Ang botante di pa makasulod ang mga watcher, mga leader, makakuan na diya makasulod kay mo na magbantay sa mga botante no. So mo ni ana akong kuan, akong migong jongjong. Akong migong jongjong otora. Si Jongjong Trisyana, ako ning kuan migo sod na higala na iyang asawa. Kita gid ming Jongjong no, Jongjong Trisyana egso ni Kuyan di Trisyana. Iyang anak ng dagan og iski kagawa diri sa barangay Urok. Waiting ta karon kay alas 6 naman ta nagstambay. Napay sa kauras para makabutar ta. Lang ta diri, huyat-huyat ra para makabutar tag sayo ba. Kay para nakatrabaho na tag balik. At least nakabutar ta. At makapili tag saktong politiko ba. Vote wisely kumbaga. Ora na. Kay importante gyud siya kay para na ikaugmaw ng atong barangay ba no. Ayaw mo magpakabuta bungol. Butari ang sakto. Sakto ba? So karon mga guys, mo ni mga politiko nga hindagan diri sa among barangay Urok, Surigao City. Mo ni ilang mga tarpuli no. Tuaw. Mo na sila. Tapos ko'y nakita sa pikas. Mo ni sila ang mga nidagan diri sa among barangay. Among si chairman si Carla Mica Lerio Cervantes pagka SK chairwoman sa barangay Urok. Abanti barangay Urok, abanti mga batang Surigao noon. Kana iyang mga line up. So nakasulod na ta sa eskwelahan sa barangay Urok no. Mubutar na ta pero dire ra ta ko to mag-video kay dili man nila ang pag-video ko. Ang akong presinto dahil wala dito sa pikas. Ito na pinakatumoy. Nalipat ko kay daghan mga classroom ko no. Itong pangitaw ng atong presinto. So, nakita na nga ito ang atong presinto no. Atin na ito magkabuog pangita. Sanara. Muna siya. May nangaon dito sa gym. Guwapo ang ilang kwan, guwapo ang ilang eskwelahan, limpyo, clean and green ba. Guys, nata sa likod sa atong porsyento. Na ang ilang vegetable garden. Medyo lasang na gud po ning likura. Kay murag may bukid naman gud. Pero limpyo kay ilang eskwelahan kay clean and green ba. Bisan nata sa baryo, at least limpyo nga atong palibot. Way kuan ba, way sagabal sa atong mga mata.
kanang mga papel nga gitay diha ng ilang gilantaw mo nang mga pangalan nga mo butar diha sa maong classroom. Ug naay mga tao nga standby diha sa mga kilid-kilid sa sulod sa eskwelahan. Busy kay sila nga nangita sa ilang mga pangalan sa ilang listahan. Ug unya dapit maka lugar na ta sa pagpaabot, maka linya na dayon ta para makasugod. Unya si madam nakita nako mahadlok siya nga makuha siya sa video. So karon mga guys, waiting area ta diri ha, nata sa classroom sa Barangay Urok no. Nata sa waiting area nila. So ang uban wala pa na instruksyonan, so dito sila naglinya. Ambot ka kung makasulod to sila. Basta kami dire nami sa waiting area, makasulod jud mi dito, makabutar jud mi una. Kay naman mi sa naka-receive man mi instruction gikan sa teacher bitaw nga in charge dire. So paabot ta kung kano sa tawagon para makabutar na ta. So ako mga kauban dire on ra. Yan. Ayaw ko picture eh. Napindi nga mong waiting room area kay iba bantis mi. Mis naglinya mi. Naulahi na hinuon mi. Gaang ng balag. Guys, kinsa nila. No, karon mga guys, mga ipit gid mi ani, moral gid nga lugaw gid nga mong mga panghuna-huna ba kay ilad-ilad rami. Medyo kapoy na kaya sa among panglawas ba tindog lingkod ang gid nga. Ingon si teacher. Alinyahon mi. Kanya karon kung paglinya namo dire kung isa ka oras ang among pagtindog dire barikos jud ang among buhunan ani karon ug sakit sa hawak. Kapoy ra pa kayo magpahilo kung manghilot tayo nga lisod ni taon. Asa dapat yung mga manghilot tayo niya. Kapoy na kaya mong hawak ba? Tawid na kayo. Amo na akong bagong followers no. Si Secret katala ni Paisyo. Si mi excited jud ko karon sa pagbotar kay piliun jud na ako ang maayong mga politiko ang giyangag. So karon mga guys, nahuman nami botar. Oy, nakasunod ra kadayon ba? Pasalamat po kay ko mga guys kay ha? Oh, ako ra. So pasalamat ko guys kay manumano na ang pagkuan wa na gamit og machine guys kay di ko ganatong machine kay kuan to kay basig mo brownout ba mo usab na po ng color. So pasalamat ko na manumano na ang pagkuan karon sa atong pagbutar no. Nataganahi atong kuan atong machine kay wayayo to. Karon manumano na mura ganahan kay kuana. Kay makita gyud nato ang atong tinuod na gipili ba. So salamat kayo. So dam may buntag papalitag po jibar dam. Kuan ka bukdam. Upat. Light color? Any color. Pareha ra color. Kay Dili, upat ka brown, upat ka blue, upat ka green. Basig doble. Kani mo tagiya sa Pujibar nga akong ipalit o si kasi ngalan ni mo dam? Rosel. Rosel. Paabot ito ni Kayla Cervantes Cristiana. Ay nagbutar pa man paabot ang kana sa tulong para makaulig ng dayon tang makatrabaho na dayon tag balik. Ay medyo naulahin mo siya kanina. Ako na una. Pero ako niya akong ipaabot. May sakyan niya pabalik. Atong paaboton ra. Si Idol Katral. Medyo na ulaw siya sa kamera pero gwapo gyapon, tisoy gyapon siya ba. Mo ni atong pinakakusgan diri sa Barangay Urok Elementary School. Diri sa Barangay Urok. Si Katral. Idol nato ni diri. Okay.
Isip pa kay guys, kaya pa nakasulod ang mga botante dito sa Barangay Orok, Surigao City. So, shout out sa mga taga Barangay Orok ho. Grabe ka busy, wa pa kasulod ang uban. Ang uban nakabutar na, ang uban wala pa. So, kaning wala nakabutar na pa sa sulod dire sa na pa sa gawas sa maong eskwelahan. Ang uban na nasa sulod. So, magpaabot akong mahumantong nasa sulod para makabutar na ning nasa gawas. Mga guys, manguli namin ni Kayla kay Juan. Ako man na magbutar. Di na ta mag-video kung mag-rides ta kay delikado, unsafe pa. Abot na dito sa atong kitrabaho kay gikan ta nagbutar dito sa Barangay Orok, Surigao City. O ipakita na ako ninyo kung tinuod yun ko nagbutar. Mao gani Ang tawon ninyo. Mao na nakabutar na ko kay nana naman ko cutics. Nalipay ko sa pagbutar na ko ganina kay dili na picos machine, baka ng picos machine way ayo manguna god manumano nang ang pagbutar namo ganina kay maklaro gyud nato kung tinuod jud ta nga nagbutar no. Ug daghang kay salamat kung kinsa ray nagkuan ani nagpausap ani ba nga sistema kay ganahan ko aning manumano para klaro-klaro ba anga gyud